Kani nga video para gyud ni nimo. Basta ikaw matinud-anon ka diha sa imuhang kaugalingon, bisan pagdaghang mga marites diha sa imuhang palibot nga muduot kanimo unya gusto kanila hilaon para mo bagsak, dili ka madutlan anang mga pangdaot nila. Dili kanila maipabagsak tungod kay lig-on ang imong kaugalingon nga wala kay atraso didto sa ilaha. Mahimo ka mang mga dautan sa ilahang mga pananaw tungod sa mga tao nga naghatod og mga di maayong balita, mga pangdaot nga istorya against diha nimo. Kanang tawhana nagbalita nimo maunay mga naay atraso nimo, katong mga taong nang limbong nimo, nangita silag kakampe or mag-recruit og laing tao para imarites ka, ichismosa, mga walay mahimo sa ilahang kinabuhi, ichismis ka. Pasag din ang mga tawhana. Pag-focus lang diha padayon sa imuhang kaugalingon. Kay ang kalibutan nagtuyok. Lingin ang kalibutan katong nagmarites nimo. Moabot ang panahon anang mga tawhana, moabot jud nga iduot na sila sa ilahang kalisod. Ibagsak sama sa ilahang pagbuhat-buhat nga mga daotang istorya diha kanimo. Basta kahibalo ka sa imong kaugalingon nga wala kay daotang gihimo sa imuhang isig katao, pasag din na sila, ignored na sila. Magpabilin ka lang na mapaobsanon, bisan pag mag-double effort na sila na gusto ka nila ibagsak, dili ka nila maipabagsak. Aangat at aangat ka. Dili lang tungod kay gigusto nimo, kundi deserve yun nimo nga maiangat ka tungod sa imuhang pagkamatinud-anon da sa imong kaugalingon. Iangat ka sa kahitasan ana. Magpabilin lang yung ka nga mapaobsanon. Pasag din na sila. Kay ang kalibutan nagatuyok. Ang katong ilang gidaot, mooto iangat. Ang katong mga panira nga walay mahimo silang kinabuhi, mooto iduot sa kalisod. Okay? Busa ikaw, ayaw paapekto sa mga negatibong huna-huna. Basta focus ka lang padayon sa imuhang pagpaningkamot. God bless.